Kaning atong gibasang ebanghelyo pariharanis gahapon, pero katong gahapon sinulat lang to ni San Juan, kani sinulat ni San Mateo. Sakang Juan mao pay paglakaw, gipalakaw ni Hesus si Judas paghumagtuslod sa paan nga gidawat ni Judas. Karon gihulagway dinhi nga sa wapadi ay ang Last Supper, katong panihap, tapusang panihapon, si Judas mi dawat na di ay siya og kanini ang kwarta gikan sa mga katong mga pangulong pari, 30 pieces of silver ilang gipalit si Jesus og 30 ka silver coins. Ang gibuhat ni Judas, nagsigi na lang siya pangitag paagi nga iyan ang ikatugyan si Jesus ngadto sa nagbayad niya. Mao ni siya ang yawanon nga kinabuhi sa usa sa 12 ka apostoles nga giganlag Judas Iscariote. Karon ra ba padung ta sa atong midterm elections, ingon sila na ako noy binayranay. So panahon sa atong eleksyon, kanang mudawat og bayad nga mga electorate or mga butante, mao na sila yung mga kaliwat ni Judas. Kanabang mudawat og bayad aron ilang ibaligya ang atong nasod. Ang atong nasod mao ni ang nagsimbolo ni Kristo. Kay anhi man ta maluwas sa atong nasod. Pero naa gani mga butante panahos eleksyon nga magpadaan ang naang vote buying, kana siguro gyud nga matay gining atong nasod. Lingi ay mong tupad ing na wapan nimo ibaligya na kuno. Wapan nimo ibaligya ang atong nasod na niya ang mupalit sad kana man ang mga kandidato, kana mga mudagan sa posisyon karon kay midterm election, senador, nga renas congressman, mga mayor, gobernador, o daghan pang posisyon sa kaning itawag mga board members, mayor, konsehal. Ang mamalit sad og kanang muhatag sa vote buying, mausa na sila ang equivalent sa mga high priests, kato mga pangulong pari, mga Sanhedrin nga buot mupatay sa atong nasod. Mga tikasan ba kanang manikas sa eleksyon, dili mudua og patas, ilag yung tikasan ang ilang kaatbang pinaagi sa vote buying o kanini ang pagpanikas sa pag-ihap, kanang gitawag nato dagdag bawas sa panahon sa eleksyon counting. Mao ni sila ang mga naningkamot pagpatay sa atong nasod o pagsiguro sa ilang kaugalingon. Mga igsoon, ako laning girelate dinhi kay maayo nang mamalandong ta panahon aning Semana Santa. Ang kaluwasan gihatag na sa Ginoo nato. Ang iyang kaluwasan mao ang pasaylo nato sa atong mga sala, apan ang pag-implement nining maong kaluwasan nag-agad sa atong kinaiya tagsa-tagsa. Unya kay matag-usa nato i-challenge man gyud, usa ra gyud makahimo nato or angay natong buhaton aron makaluwas nato unsa man na ang gibuhat ni Jesus. Ug unsa may gibuhat ni Jesus, matud pa diri sa unang pagbasa, akong gitaon ang akong naong
Sa tagiyon sa to niya pagsulti. Gitudluan ako sa Dios sa angay kong isulti ni propeta Isaías. Midasig siya nako or sulti aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Muna siya mga batasan sa Dios nung batasan mudasig sa gikapuyan niya ablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Kanang mutuman ta sa sugo sa Ginoo dili sa atong sugo. Ug labaw sa tanan ingon siya diri, gipatara ko ang akong likod niadtong buot muhampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal o nagluwa kanako. Kani mga igsoon, mao ni ang kinaiya gidunta natong tanan, labi na gyud sa atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Kana bang mudasig sa mga gikapuyan, daghan kay rong gikapuyan sa atong mga kaigsuonan, labi na gyud ang kaning mga kabus. Gikapoy na bayad sa utang, gikapoy paiskwela sa mga anak, gikapoy ani mga bayronon sa ospital. Lingiyay mong tupad inawa pa kakapuya. Luya na kaig mga naong ana no. Ang uban manimpad na lang ngadtos abroad. Bahala na lang dito porting lisura, bahala naglayo sa pamilya kay di na makaya dinhi sa ato. Hinaot ang atong mapili nga mga leaders kanang kamaong mudasig nato pinaagi sa ilang mga maayong binuhatan. Ikaduha, kanang maminaw og Ginoo, kana bang matudluan sad og Dios nun, labi na gining honesty, humility, generosity, o kanini ang purity of heart. Sa inyong paminaw, naabaroy mga kandidato nga kamaong maminaw Ginoo, nya inspiring ilang kinabuhi, labaw sa tanan, ikatulo, kanang kamaong muantos, dili magsigig reklamo, muantos pinaagi sa pagsakripisyo alang natong tanan. Kana mo'y atong pilion. Wa gani, di na lang ta mamutar eh. Pero dinhi sa simbahan, kitang niya sa simbahan, kitang mga Katoliko, ibutang nato og bati na gyud kayo ng atong diri sa mga civil leaders. Kita untang mga Katoliko, mga ginikanan, mga chapel leaders, mga leaders sa organizations, ato untang tumanon ang pagsunod ni Kristo. Karong gabi himuon nato ang atong Via Crucis or Way of the Cross or Station of the Cross. Mudaga ni siya mga 2 hours tingali. Sinatunta nga manguyog ta ni ini kay atong himuon ang sakripisyo pagampo nga matunhay maayo kining atong umaabot nga eleksyon ug ang atong nasod in general. Nya ikaduha na tong buhaton, wala gyapon ko report sa atong mga slots, pero padayon tagpalit og slots. Labi na gining atong gamitonon sa atong pista, kaning God's healing and deliverance powers. Dakhan para ba kay ni 40,000 panikapin ang atong palitonon. So tag 100 ra ni, pero kung ato ni siyang unya-unyaon, di ta mo antos og palit ani na mahuman gin atong pista nga wa tay magamit, no? Ang atong Holy Week hapit na sad mo tunga-tunga na ta. So daghan tarog gastuanan sa daning atong kaning Holy Week celebrations. Ang ato sa mga kabus nga kaigsuunan,
ato sang tagaan og mga bugas karong panahon sa pista. So kung wa mo'y 100, nya daghan mo bugas, ala ihatod lang na diring inyong bugas, kana nalay ihatag, basta kato lang 5 kilo packed rice, bisag unsay brand, ihatod din sa atong simbahan kay ato ng punan og palit sa ato sang matigom, sa ato mga slots, ipanghatag nato ngadto sa ato mga kaigsuonan nga kabus kaayo, kategory C o kategory D nga mga lumulupyo din sa atong parokya. Kini atong gibuhat mga igsoon aron pagpakita ngadto sa ato sikataog sa Ginoo nga andam tang moantos, andam tang mudasig og mosunod sa giingon ni Kristo. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Mao na atong himuon. So kamong moapil ani mga online parishioners o territorial parishioners nato dinhi, salamat kayo o congratulations kay tagaan sa tas Ginoo og mga grasya. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Ang atong pangamuyo tubagon sa Ginoo pinaagi sa iyang gugma. Apan kinsa raman sa iyang tubagon kadto ra sang nahigugma sa iyang isig katao. Last nga lingi sa imong tupad ing na sige ba kag higugma? Ana. Wa ba karoy gidumtan? Holy Week na lang basig na pay wa magtingganay. Holy Week na lang, mo Easter Sunday na lang, basig na alang yapoy kusmod og naong kay wa na mahigugma. Hunongon na nato. Ang paghulagway or description ni Kristo kung matao na siya dinhi sa kalibutan, gihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan, Hesus manluluwas. Unya gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Pasabot inigsulti niya dunagyoy madutlan. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong. Pero nakaingon siya, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Kanabitang humanatog buhat sa tanang maayo niya isalikway ratas mga tao o kaha budhian ra ka sa tao nga imong gimahal. Makarilit ba mo ani mga asawa? Kanabang perti nimong higugmas imong bana, imo gid siyang giatiman. Nya didto ra ni ending sa silingan. Kasuway mo ana. Ikaw mo'y maghatag niya kahimsog sa lawas unya adto siya maluya sa silingan, muuli lang nimo kung masakito na. Okay ra na ninyo mga asawa? Kamusang mga bana o ingon ana ang inyong buhaton sa inyong asawa unya ang inyong asawa di gyud mo pakita og pagmahal ninyo, makaingon sa kay kawang ang akong pagbinuotan, kawang ang akong pag-alagad. No? Usahay sad kaming mga pari mubati pud mi ana. Perti namong paningkamot pag trabaho din ni simbahan ya libakon ra ana no sipiat la gamay nalay gamay masulti or mabuhat ang pare awa na di na hinumduman tong tanan. Posible sad karon abot arong mga Agosto binalhinay man ni posible pod na wa ta dinhi nya pulihan og laing pare. Naam sa ubang mga pare nga kusog kay mangguba sa mga gihimos unang pare. Gubuon ra sa ning ato dinhi gipanghimo.
Hastang kumbinto, gubon. O pa magbayad, gubon. Makaingon tan, mura magkawang, mura magsayang. Pero dili di ay basta gipili ganitas Ginoo. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang muhatag gid ay natog himaya og dungog ang Ginoo. Pasabot ang manluluwas dili din siya concern kung dawaton bagid siya dinhis kalibutan. Ang concern sa manluluwas ug nato nga mukuyog aning manluluwas mao ang pagpadayon, pagbuhat nga wa gyoy paghunong dinhis kalibutan. Buhato nato ang gisugo sa Ginoo. Bahala nag may mutuo o sawa. Mubuhat ag maayo para sa kaayuhan sa uban. Bahala na nga sila nga mo'y nakatagamtam, budhian rata. May na lang na kaysa magbuhat kag dautan para sa uban. Nya mura kag successful kaayo kay gidayeg kas mga tao, nindot pa kay kag sakyanan, nindot kay kag balay, nidako og maayo ang imong kwarta, imong mga anak na eskwela's mga nindot kay eskwelahan, kay dato lagi kay ka, pero imo daytong kinurakot gikan sa sudlanan sa nasod kay usa ka kakurakot nga politisyan. Di ba? Mudaog kas eleksyon, landslide, karong midterm election, unya bunga dito sa inyong pagpanikas kanang gitawag og vote buying o kaha anha ba sa dagdag bawas nga paagi sa pagdaog. Wa ba na ron sa atong umaabot nga eleksyon kanang vote buying? Wa na. Uy. Dili sa ka mahitabo kanang dagdag bawas, kana bang ang imong gibutaran dili maapil og ihap didto kadtong wa nimo butari mao na hinuoy maihap. O ana mao man ay usas mga binuang dinhis Pilipinas. Nabitaroy mga OFW na to, sugod naman sila silang online voting. Daghan kayong reklamo. Hinoon, mutubag man sang kumilik. Ingon tong usa, pipila ka OFW. Ngano man ang akong gibutaran, di man ako makita. Nya kung akong tan-awon, wa sa dito sa, nakunoy QR code dito. Ang naahinoon dito, kanahinoon mga lain-laing mga ngan. Mga tua dito sa kaatbang. Ang pasabot sa kumilik, inig hatag nimo kuno sa imong online nga baluta, inig sud na nimo dito, dili kuno mo gawas ang katotoang mga ngan sa imong gibutaran, isip murag resibo kay magamit kuno na sa vote buying. Kana bang ihatag nako nimong kwarta basta na print out dito nga naa na gyud kay imo kong gibutaran, ninana ba vote buying man na siya. Haron kuno na malikayan ang mugawas kadto kuno mga lain-lain na mga nga di nimo kayo mabasa. Haron di jud ka kahimo sa vote buying, pero inig abot na kuno ana ngadto counting, mugawas na gyud kuno to, di lang ka verify. Ang question na sad sa mga botante, unya hain naman ang transparency o gi-adjust to dito unsa may among kalibutan, unsa may among pruiba nga pagsud na mos masin mao gitoy gidawat sa masin kana sao man aron og tuwa to ditoy gahuwat nga program nga nakalista na daan ang mga kandidato dito. Simbako lang ba o nasudlan kay machine baya na, program baya na. May biya kay tanang program nag-eskwela bayaan na ang mga IT anang programming, pwede biya ka mo embedded to og sanay nga na kana bang
program na ba nga program na kita kay dinhi maghimo tag database anang atong mga musod nga mga resibo na amanta dihay mga IT ilara man ang adjust-adjuston ang mga kode inigsod nimo ihap man na dito ana mausa na diha sa atong counting ang question karon kon malikayan nato ang vote buying pinaagi sa dili paghatag og resibo sa machine kay katong resibo posible man to mo ipresentar dito sa mobayad sige check na malikayan unya katong dagdag bawas katong adjustment posibleng adjustment dito sa machine daghan man sang mga IT ana nga nag-ingon posible gina mahakra na ang mga machine sa Comelec kay automatic man na unsaon man toron pag depensa kung masudlan og demonyo ang mga nagkupot ato mga counting machine nga mokolekta kunuhay sa atong mga butar unsaon man na pagdepensa moingon lang kita salig lang mo sa Comelec unya kay ang mga kaso nga naa sa Comelec sukad pas una daghan naman jud kay ng mga kaso nga murag questionable gyud ang resulta unsaon man na nato pag depensa hinaot unta nga ato ni siyang matagaan ang ato mga naa diha sa Comelec o sa ato mga dagko sa gobyerno administrasyon muhatag og dugang assurance o pamaagi nga kitang mga botante masatisfy nga kining atong pagbutar kinsay gibutaran nimo sa balota na ihap gyud hangtod sa pagdeklarar mao gitoy na ihap og kini nagkinahanglan og Diyos nun nga kinaiya kana bang batasan nga Diyos nun honesty nabay mga honest karon nga nagdagan sa atong eleksyon na tubag na ay mga honest nila o basig na mo'y atong butaran hay may mga na ay honest karon Team Marcos o Team Duterte kamo na bahala mo diha maniid lang sa ta mailhan man nas ilang sinultihan mailhan nas ilang binuhatan kinsa nila ang kusog kay mutago-tago kusog kay builad-ilad makalibog magina sila pero sama sa atong pagpaningkamot nga makakita sa kamatuoran diha sa atong mga lain-laing sektor gamiton ra sad nato diha sa atong pagbutar manghayo taglamdag sa Ginoo maminaw tas ilang mga gipangsulti maminaw sa tas gipangsulti sa lain-lain nga mga commentators na ama na sa social media na ama na sa atong mainstream media maghago ta pagpamalandong pilion to natong mga tao nga kanabitang mo promote og honest service to the community mailhan man gud nato kana mga leader bitaw nga honest tininuod nga pagserbisyo ngano man kun unsay ilang giserbisyuhan mo lambo gyud na doon na ba'y mga kalambuan nga mapahimuslan sa mga tao kinsa may mas daghag kalambu ang nahatag kanarong nanagan sa Team Marcos o sa Team Duterte ana mamalandong ta niya og tan-aw nato mas daghag kalambuan rin di ang usa arita mo butar haron kung manaog na sila magpadayon ang mga maayong buhat kay kung kari atong padaogon ang mga buangon magpadayon sad ang kabuang karon daghan kayong binuang sa tong katilingban una graft and corruption drug addiction kining crimes karon tulis kidnappings pinatyanay rape sa mga bata na nasad na karon akyat bahay tulis sa mga drivers labi na taxi drivers in town nga mamuwaw
Kaning drugas, grabe na sad kayo, i-video pa ang ilang pag-drugs. Kinsa man ani karong mga kandidato nga nanagan, nga murag na agyoy gugma sa pagsumpo ni ining mga katilingbanon or social evils, labi na ning mga bisyo. Kinsa man nila ang naagyoy sinsiro nga pagdeklarar nga ako ning paningkamutan nga masumpo, mao nay atong suportahan. Pero kanang wa gyoy gisulti, wa gyoy gideklarar, ayaw na lang na usik-usik talaga na. Mao na siya ang hustisya. Matod pa sa unang pagbasa, ipatuman gyud ang hustisya. Si Jesus mibuhat sa iyang sugo sa pagluwas kanato. Gibudhian siya ni Judas, apan si Jesus ni padayon. Murag nindot paminahon si Pedro, kay niingon siya, Lord, andam ko magpakamatay nimo. Pero si Jesus kay kamatuoran man, nasayod na siya sa kamatuoran ni Pedro nga mamakak ra gyud. Nilingi ay mong tupad. Ing na tan-aw na ko nimo, murag bakakon gyud ka. Ing na kano. Ing na ba? Niya mo ingon gani, di uy. Pedro na. Inang Jesus, ikaw magpakamatay jud kanako. Andam ko magpakamatay nimo, Lord. Dili pagani mo tuktugaok ang manno karong kadlawon, katulo na ko nimo ipamakak. Muna ang mga taong tinuod nga moalagad ang iyag yung paningkamutan nga ang Ginoo malipay niya, dili lang ang mga tao. Kana bang ang Ginoo mo itong lipayon kay siya may nasayod nato? Kaya kini mga tao, pwede naman nila itong lipat-lipaton, pwede naman na. Pero ang Ginoo na gani mo'y atong kaatubang, mailhan yun ang kamatuoran. Kinsa man ron sa atong mga kandidato, tanaw nato, naningkamot yun, na ang Ginoo mo'y lipayon, dili ang mga tao. Naaba? Kanang gitang itong makadiyos yun na kandidato. Kanabang dili magsapayan kung sawayon sa mga tao, mubuhat gid siya unsay angayng buhaton. Kana untay atong gikinahanglan karon panahona. Ato ng pagitaon kanang mao mga kandidato. Ya ato ng butaran. Ay haron ba mag-anam og kanindot atong katilingban kay karon musugot mo sa dili. Nag-anam gyud kagusbat ang atong katilingban nga Pilipinhon. Ato na siyang paningkamutan, ha? Pero labaw tanan sa di pa ako mutapos ang ato intaong slot. Ang slot ba? Wala sa taroy report, pero karong si Manaha, kitang tanan, mupalit yung slot. Bisag usa lang ka slot, karong Holy Week, ato ng commitment. Saman, deal or no deal? Biliban ako ninyo. Kamong mga online parishioner, deal or no deal? No deal pa din. Ay natunta nga deal ta na. Niya, gabi idi ay ako lang hisgutan nindot kayo ang presentasyon dire mga sugilanon sa gugma, sentros pamilya. Motoy atong first day sa recollection gabi Pero subo palandongon, wa man kapuno sa simbahan ang nanambong gabi nindot trabaho ta kayo ang mensahe sa drama about sa pamilya kanang saad sa managtiayon for better or for worse in sickness and in health till death do us part. Gipakita dito sa mga actors ni Monsignor Tingting ang kahas ang mga nindot kayo nga pagpresentar sa gugma. Hinatunta, katungwa manambong gabi karong gabi na naman sa tayo recollection, ako may mo tok-tok, mailhan o niya ni kinsay nagmahal sa inyong parish priest. Una na kong imbitaron ang mga mandated organizations. Obligatory ang inyong attendance. Di gani mo attend, mga hudas mo.
mandated organizations. Ato ning inotong secretary, Sister Edna, Sister May, o uban pa. I-chat na ng tanang mandated organizations. Bahala na gihilantan mo or himatyon mo, panambong mo din kung dili mo gustong maimperno. Di ba? Recollection ko na siya. Mao na siya. O kamong katawhan. Ya, sugod na sad ugma, ikaugma, na asad tayo gitawag og Station of the Cross, human sa alas 6. Sugod sa Huwebes, Bernes ug Sabado, kada alas 6 sa buntag, wa man tay misa, pero naatay gitawag og tinieblas, kanang pag-ampo sa kabuntagon sa simbahan. So kamusang tanan, anhi gyapon mo dinhi, Huwebes sa buntag, Bernes ug Sabado, magtiniblas ta. Dili na misa o sana kapag ampo sa kabuntagon or sa anang matag-adlaw. Ato ning gibuhat aron masuod tas Ginoo, aron ang tanan atong buhaton Dios non, dili lang tawhanon.